citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha patay sa kapin gatos ka mga balay nga naugdaw sa sunog sa Barangay 23-C, Mini Forest Boulevard, Davao City. Garbage collector sa usa ka barangay sa Ozamis City na kuryentehan, patay. Sa detalye sa ato mga balita, duha ang patay sa kapin gatos ka mga balay nga naugdaw sa sunog sa Barangay 23-C, Mini Forest Boulevard, Davao City kaganihang kaadlawon. Gitudlong sinugdanan sa kalayo ang gihali nga egg tray nga posibleng napasagdan hinungdang miulbo ang kalayo. Anyang report ni Eugene Hinutan. Pasado alas 9 kaganyang buntag, girumbo dayon ni Lito ang ilang nasunog nga balay. Gipang hipos o gipang pilo niyag maayo ang ilang nahugmak nga atop aron ipangbaligya. Sa cellphone video sub nga kuha ni Lito, makita nga iyahay sub sa paghipos ug mga mapustan pang mga gamit ang pipila ka mga nasunogang residente nga pwede nilang kapangwartahan. Matod ni Lito, kini na ang ikaupat nga higayon nga naapil og kasunog ang ilang balay sanglit sa milabayng mga tuig dunasay natalang susamang insidente sa lugar. Sumala sa mga residente sa lugar, natugaw ang ilang pagkatulog dihang kalit miulbo ang dakong kalayo kaganihang alas 3 sa kaadlawon. Makita sa kuha nga video ni Arafat Canape ang pag-ulbo sa dakong kalayo nga milamoy sa kabalayan nga sagad gama sa light materials sama sa kahoy ug plywood. Paspas nga mikanit sa kasikbit nga mga balay ang kalayo. Gani, makita sab sa video nga baga na kaayo ang aso gikan sa nagdilaab nga mga balay nga halos mitabon na sa kangit-ngit sa dapit. Tungod sa paspas ang panghitabo, ang ubang residente tapot lawas ra ang ilang nasalbar. Temporaryong gipahikling sa barangay gym ang mga residente. Gikumpirma ni Barangay 23-C Kapitan Wating Usman nga duha ka mga individual ang patay sa natabong sunog kaganihang kaadlawon sa Purok 4. Usa sa namatay ang 19 anyos nga estudyante nga natrap sa sunog human makuryentihan sa nagunitang live wire. Samtang dead on arrival sa ospital ang usa ka hamtong nga dunay gihambin nga balatian human makasinati og paglisod og ginhawa tungod sa baga ang aso. Naipatay, mga parinti na ko to, itong isa. Balik atong isa nga patay nga Maranao, 19 years old. Unya estudyante to nga criminology tong kwan, katong estudyante, namatay. Na-trap to siya nga kwan. Bali, pagbalik niya kay iyang isip ang iyang manghot, unya nagulitan niya ning live wire nga naputol. Dito na gyud siya ni nakaigda atong nagulitan to niya tong live wire. Then kato na pong isa, masakit ang putong isa. Bali, pag ulang gikan sa ospital, complicated na yung sakit. Then, katong nagdinaganay na, bali, gihatod po nila sa ospital, kaya di naman siya kaginawa sa utok. Dugang ni Kapitan Usman, kapit usa ka gatos ka mga balay ang naugdaw human sa insidente. Sumala sa Bureau of Fire Protection, gibana-bana ang anaa sa kapit kun kulang 700,000 pesos ang kinatibuk ang danyos sa sunog. More or less namin is 100 houses. Sa pagkakaroon, ang CSDO is ongoing ang ilang validation. Wala pa po mauman. So, pini-initial lang inamo, sir. So, ang ilang sa mga sunog, katong katol, ang katol, gibutang sa ibabaw sa egg, plastic egg free. So, moto ang ninungdan sa mga sunog. Sumala sa BFP, milungtad og hapit upat ka oras ang sunog nga nagsugod alas 3:15 sa kadlawon nga miabot sa ikatulong alarma. Una gideklarang fire outs sa mga bumbero kaganiyang alas 7 sa buntag. Matod sa Bureau of Fire, naglisod sila pagresponde sa nasunugang lugar tungod na sab kay piot ug lisod ang dalan pasulod sanglit dunay mga sakyanang nakaharang nga iya sa mga residente sa lugar. Mitunol na og pasiunang hinabang ang barangay sa mga nasunugang residente. Padayon sab ang gihimong assessment sa City Social Welfare and Development Office aron mahatagag hinabang ang mga nasunugan.
Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Dead on arrival sa hospital ang usa ka garbage collector sa Barangay Katadman, Manabay sa Ozamis City human makuryentehan atol sa pagpanghinlo sa atop sa ilang balay og aksidente ni ining nasaghiran ang main line sa Misamis Occidental Electric Cooperative. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Patayag usa ka barangay garbage collector hubad nga makurentihan sa dihang aksidente nining nasaghiran ng wire sa kuryente. Gila ni Police Major Dennis Tado, hipi sa Ozamis City PNP ang biktima nga si Antonio Ramayra, 31 anyos, ulitaw nagtrabaho isip garbage collector sa barangay Katadman, Manabay sa Ozamis City. Base sa investigasyon sa kapulisan, ang biktima nang hinlo kini sa atop sa iyang balay sa Purok 6A sa hisgutang barangay niadtong Hunyo 25 sa may alas 7:20 kapinkunkulang sa buntag sa dihang na-out balance kini og dasaghiran sa iyang kamot ang main line sa Misamis Occidental Electric Cooperative Incorporated Conmuel Cito. Tungod sa maong hitabo na kurentihan ang biktima og natumba kini ibabaw sa atop sa iyang pinuy-anan. Sa dihang may responde ang mga personahe sa Muel City, dali nga gikuha ang biktima sa atop human nga mapalong ang linya sa kuryente o gidala sa Mars Medical Center aron kini maatiman. Apan gipadayag ni Dr. Ryan Robiego, attending physician, nga dead on arrival kun DOA ang nasangpit nga biktima. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Daghan na ang mga bagong napili nga mga local officials ang nanumpa tungod kay upat ka adlaw na lang mahumana ang termino sa ubang incumbent officials. Sa Cagayan de Oro City, dugay nang nanerbisyo sila kanhi Mayor Dungkoy Imano ug Oscar Moreno. Apan niadtong milabay nga elections, dunay bagong napili ang katawhan og unsa ba ang iyang saad ug panawagan ngadto sa mga tao. Ani ang report ni Bobby Lagsa. Ako si Rolando Clarix Toy. Hatagan og tax incentives ug lugway ang mga negosyante ug panaghiusa. Mao kini ang mensahe sa bag-ong napili nga mayor dinhi sa Cagayan de Oro City. Sa iyang pagpanumpa kagahapon, gibarugan sa bagong mayor dinhi sa Cagayan de Oro City nga si Mayor Rolando Clarix Uy ang iyang saad niadtong kampanya nga hatagan niya og lugway ang mga negosyante ug ang mga driver sa tricycle ug jeep. Si Uy ang kanhi congressman sa 1st District sa Dakbayan. Napildi ni Uy si Jose Gabriel Labenya pagka-alkalde sa syudad niadtong nilabayng eleksyon. Atol sa iyang pagpanumpa, giaghat ni Uy ang umaabot nga konseho sa syudad nga dili na pugson og pabayad kung dunay condonation nga mahitabo sa mga bayronon sa mga gagmay negosyante dinhi sa syudad. Gisaysay usab ni Uy nga dili mahadlok ang mga gagmay negosyante kay dili siya magpatuman og bagong buhis ug muhatag pa kini og diskwento sa mga bayronon kung mubayad ang mga negosyante og advance sa ilang mga obligasyon. Sa mga business sector, paningkamutan nako na walay increase sa inyong pagabayronon nga bulohisa. Tinuon sa magbayad sa mga bulohisan, labi na kung mag-advance kamo og bayad, tagaan kamo og discount kini hangyoon usab nako sa konseho sa Dakbayan. Giaghat usab ni Mayor Uy ang konseho nga ang mga kalapasan sa mga motorela o jeepney drivers nga pasayloon muna kini ug dili na kani pabayron sa mga multa sa niaging katuigan. Mga market vendors, paningkamutan nako na hangyoon nako ang konseho sa Dakbayan nga dili na mo pagabayron sa inyong mga multa nga wala ninyo nabayron. Iagat usab ni Mayor Uy ang konseho sa Dakbayan nga makiktinabangay kaniya aron mapalambo pa og maayo ang Dakbayan sa Cagayan de Oro nga ikaduhang labing dako nga Dakbayan sa Mindanao sunod sa Dakbayan sa Davao. Gipahigayon ang pagpanumpa ni Uy sa amphitheater sa syudad o gitambungan kini sa mukabat 2,000 ka individual. Bobby Lagsa, Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe. Kanunang ikapasigarbo sa mga ginikanan ang kalampusan sa ilang mga anak. Labi na kung lahi kini og pitik sa iyang kasing-kasing. Karong hapon, nanumpa na si Davao City Mayor-elect Sebastian Basti Duterte isip bag-ong mayor sa Davao City. Atong silipon ang inaugurasyon sa mayor sa syudad sa Davao. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia.
Zimmerman Duterte. Nanumpa na karong hapon isip mayor sa Dakbayan ang kamanghuran nga anak ni President Rodrigo Duterte ug ni Elizabeth Zimmerman. Mitambong sa inaugurasyon ni Mayor Baste si President Duterte, iyang inahan, iyang igsoon nga si Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Ang anak ni Mayor Baste nga si Yair ang migunit sa Biblia, samtang ang iyang duha ka anak nga babae nga si Lapela ug Suling nagbarog sa iyang kilid kuyog ang ilang inahan nga si Kate. Ang pagpanumpa sa mayor gipanguluhan ni Judge Lloyda Posadas Kahulugan. I, Sebastian Zimmerman Duterte, having been duly elected to the position of City Mayor of the City of Davao, Human sa iyang inaugurasyon, midiretso si Mayor Baste sa City Hall alang sa iyang inaugural speech. Sa iyang mensahe, gilatid sa mayor ang iyang plano alang sa dakbayan sa Davao. economic recovery and poverty alleviation will be at the forefront of this administration. The city government will make sure that businesses continue to operate, job opportunities will be available, and our citizens remain safe and healthy. Misaad ang mayor nga iyang undangon ang mga nibaniog o nabaniog nga paglangay-langay sa mga transaksyon ug mga pasangil nga korupsyon. Red tape and fixing must end now. Help us stop these acts by reporting them to the authorities, to the city mayor's office or to the anti-red tape authority. Davao City applauds the administration of President Rodrigo Duterte for the creation of the anti-red tape authority. Together with ARTA, the local government shall enact major reforms in government processes for the benefit of our constituents. Davao City fully supports the implementation of the Ease of Doing Business law. Pagkaon, panglawas o kaharuhay sa pagtransak sa panggamhanan sa mga nangutana unsa iyang programa alang sa kahusay ug kalinaw. Davaoeños take pride in the city's culture of security, which helps sustain the gains we achieved thus far as a city. Let us strengthen this further and allow our citizens to live peacefully and for businesses to thrive in our communities. Everyone will be treated fairly and equally. Apan dunay pahabol ang mayor. Nalang ko'y gusto ingnon gyud diri para klaro sa tanan. Bisan pa og kaila ta, amigo tamo o kauban ta sa gobyerno, pag-abot sa balaod patas tang tanan. Ayaw mo tuo og name dropping. Mo ning pinakadakong sakit gyud nato po diri aning kinabuhian eh. Kaya kung usa ka tawo gani, mustorya gani, mahadlok dayon mo, motuo dayon mo kay tungod nasa taas nga posisyon o na-impluwensya, na-power ang usa ka tawo. Ayaw mo to og name dropping unless it is the person that mo nang kaatubang gid nimo. Nang hinaot ang katawhan sa Davao nga si Mayor Baste mo padayon sa mga programa nga nasugdan gikan sa iyang amahan hangtod sa iyang magulang nga si VP-elect Sara. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Tulo ka adlaw na lang mokadaog na si President Rodrigo Duterte sa iyang pwesto kay magsugod na ang termino ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. alas 12 sa udto karong Huwebes, subay sa gitakda sa balaod. Kagahapon, usa ka konsyerto ang gipahigayon sa Quirino Grandstand kang gitambungan sa iyang mga supporters. Ani ang report. Salamat PRRD. Mao kini ang gipasundayag pinaagi sa mga suga sa panganod. Samtang naglantaw si Presidente Rodrigo Duterte ug ang babay nga miduyog kaniya sa pipila na kakatuigan nga si Hanelet Avanzania. Giulan man ang panagtapok, nagpabilin ang mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte sa Quirino Grandstand aron moduyog sa presidente nga ilang gimahal. Ang presidente nga gimahal sa masa, ang presidente nga gisaway sa pipila ka grupo nga mga elitista. Mukanaog na lang si Presidente Rodrigo Duterte karong Huwebes. Apan, wala gihapon mukanaog ang iyang popularidad. O kini makita sa unom katuig nga popularity and acceptability survey nga gihimo sa nagkadaiyang social weather stations. Nagpasabot nga gimahal ug nadawat sa habagang duot sa katawhang Pilipino nga ang presidente
Kung mo istorya walay pugong-pugong, maskin kinsa man ang mga sakitan, ug alang lang kini sa kaayuhan sa iyang katawhan. Nagpabiling simple si Duterte. Usa ka tatak nga iyang giukit sa iyang pagkatao, sukad pa sa iyang pagka-fiskal, hangtod nga mitamak siya sa Malacañang, isip unang presidente nga gikan sa Mindanao. Kagabi, gikanta sa mga artista ang mga paboritong kanta sa presidente. Sama na lang sa kanta nga You Raise Me Up, nga gidalit kaniya ni Jed Madela. Raise me up to more than I can be. Si Freddy Aguilar nga naghimo og kanta alang kaniya. Tayo na, Pilipinas. Tayo na magbago. Ug ang all-time favorite sa mga Duterte, si Andrew E. nga pipila na kadekadang nakauban ni Duterte, sukad pa sa iyang pagkamayor, iyang gikanta ang iyang paboritong Banyo Queen. At napakatabis po sa akin na ang mga gabing ito ay sumasariwa sa ating pagkakaibigan noong 2004. Oh damn, oh yeah, alright, ang pinatayang ihilang. Everybody sing! Oh madalas, lumalabas. Naku, parang dito yata. Wind Beneath My Wings Sab, ang gikanta kaniya ni Ay Sigera. And I could fly higher than an eagle, 'cause you are the wind beneath our wings. Wa magpaulahi, ang concert king nga si Martin Rivera gikanta ang Wonderful World nga ginakanta ni Presidente Duterte kung malingaw kini sa usa ka butang. I see trees of green, red roses too. I see them blue for me, and I think to myself, what a wonderful world. Kay nailhan man ang lalaki nga dali maibog ug malingaw sa mga gwapang babae, gikanta ni Senator-elect Ruben Padilla ang kanta nga All the girls I've once caressed, and may I say I've held the best for helping me to grow. ug sa dihang gikanta ni Dulce ang Sino Ako, murag dunay nag-emote. Kung di ako nagmamahal, sino Ang mga performers, gilangkuban nila ni Andrew E., Chad Borja, Dulce, Florante, Freddy Aguilar, Isay Alvarez, Moymoy Palaboy, Arnel Ignacio, Bayani Agbayani ug uban pa. Sila ang atong mahinumduman nga nakigduyog kang Presidente Rodrigo Duterte panahon sa kampanya niadtong tuig 2015 ug hangtod karong mga orasa walang bumitiw. Bisa pa man mo kanaog na si Presidente Duterte sa iyang pwesto karong Huwebes, padayon siyang mahalon sa iyang katawhan nga nakakita sa iyang tinuod nga panerbisyo, tinuod nga pagmahal, ug bisan pa man taliwala sa pagsaway sa pipila. Duhalang kapulong ang ilang gitunol sa presidente. Salamat, PRRD. Edith Kaduayan, News 9 Philippines. Stay safe! At tangi! Libuan ka mga mangrove gipangtanom sa coastal zone sa Zamboanga City atol sa Arbor Day. O kapin 200 ka mga paris gipang kasal sa Kasalan ng Bayan 2022 sa Uzami City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get
through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Hapit 300 ka mga pares sa Ozami City ang gikasal sa Kasalan ng Bayan 2022 kaganihang buntag. Ang uban kanila aduna nay mga anak o nagtipon na sa pipila ka panahon. Matag pares, giregaluhan og 20,000 pesos isip cash gift. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Moabot sa 262 ka parisan ang gikasal sa Ozami City sa gipahigayon nga Kasalan ng Bayan 2022 Hunyo 27. Ang maong kalihukan mo inisyatiba sa lokal nga pagamhanan sa Ozamis. Si incoming Misamis Occidental 2nd District Representative Mayor Sancho Fernando Andua Minal ang mikasal sa 262 ka parisan. Sa maong gidaghanon, 81 ka parisan nini gikan sa ubang lungsod sa Misamis Occidental samtang 181 ka parisan usab ang gikan sa Ozami City. Kini mao'y una na nga gisaad ni Mayor Ando nga budawat og ubang mga parisan gikan sa kasikbit nga mga lungsod aron ilang masinati ang bunggang kasalan ng bayan sa Ozamis. Ang matag parisan nakadawat og 25,000 pesos nga cash gift diin libre na ang wedding gown sa bride, suit sa groom, hair and makeup, pre-na pictorial package o magkadawat usab o mga giveaways ang bag-ong kinasal. Gipasabot sa mayor nga ang nasangpit nga kasalan ng bayan ipadayon gini ni incoming Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. Neftali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Giagi sa pagpananom og mangrove ang selebrasyon sa Arbor Day sa Zamboanga City diadtong Sabado. Kapin 8,000 ka mga punuan sa mangrove ang gipangtanom sa coastal zone sa Barangay Talon-Talon nga gipangunahan ni Mayor Beng Climaco. Ang aktibidad giorganisa sa OCENR Zamboanga nga gitanom sa 3.4 hectares ka mangrove site nga gipanag-iyahan sa gobyerno. Moabot sa 1,400 ka mga tawo gikan sa lain-laing opisina sa gobyerno, NGOs, NGAs, estudyante, kapulisan, sundalo ug mga residente ang misalmot sa pagpananom og mangrove. Atol sa programa, gihatagan og pasidungog ang usa ka empleyado sa Office of the City Environment and Natural Resources nga si Edison de los Reyes nga nagtrabaho lang sa iyang responsibilidad isip nagbantay sa lugar nga gikulata o gitigbas sa mga manguhaay ug punuan sa mangrove niadtong Mayo 17, 2022. Un grande honor para conmigo, especialmente con mi familia. Más quedayo fuerte el de mío dedicación a trabajo que por causa de darle soporte el local government, más quedayo agresivo para proteger el medio ambiente.
kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!